Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong may bebenta sa palengke. Magandang balita yan, tay, pero bakit matamlay kayo? Sumasakit na naman ang katawan ko, anak. Para talagang tumatanda. SED Liniment lang ang katapat niyan, tay. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang SED Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang SED Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa SED Liniment. SED Liniment Oil, a quality product of SED Marketing. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko na. May pagkaseryoso sa iyang tinuod na kinabuhi. Apan, ampot ba? Diin niya kuha ang iyang energy kung mo na moatubang sa mga tao? As in, malingaw kit niya ang mga tao, tita. Baba? May mga video clips ko sa ilang mga show, tita Jo. Naka-video man ko sa uban nilang show. Pakit-untaon niya ka, ha? Sige. Pero, hoy, unsa ka kaseryoso sa imong gisulti nga makigminyo ka niya? Oh,
Ha? Seryoso ka ba? Nga magpakasal gyud ganiya? Binuang na gina tita, uy. Unsa? Og! Gipatuon nimo ang tao? Alang naman sab ni sa iyang kaayuhan, tita. Aron ma-encourage siya nga ipadayon paggamit ang iyang talento. Kumbaga, tabang lang ning ako niya. Ay, kagaga mo ba na yung babayhanak ka? Ipasaligan mo lang niya si Alan. Huy, babay. Kung mapasalig ka og tao, dili sa mga sama ni anak ka seryoso mga butang. Uy! Ay, basta tita, uy. Ako rin mahibaw sa kong plano ni Alan. Og ipasalig ko nimo nga gamit kay siya sa tong grupo. Carol! Daan pa ko. Nakita ko sa kamanang sa amin nga may ngilad silang plano ni Alan. Ngagpinuangan lang sa maong babae si Alan. Unsaon ko man pagsulti si Alan nga dili magpada sa iyang kipati. Ang mahal kong inang Reyna, basin makatapang siyang mapaabot ko ni Alan ang daotang plano sa babae nga iyang kimahal. At doon ko siya. Pasaylo akong wako'y katabang bahin ni Ana, anak kong prinsesa. Gamanan kita inahan ko, Reyna, dili pa? Oo. Apan limitado ang atong gahom, gawas ning atong gingharian, anak kong prinsesa. Ang kalibutan dili atong gingharian. May lain sab nga naghari sa ilang kalibutan. Ug magatabang ba ang ilang hari nila? Mas gamhanan ang ilang hari sa kalibutan kay kanato. Kung mao, magkatapang siya sa mga daog-daogon sa ila sama kang Alan? Makatabang. Apan samar o sab dinhi sa atong gingharian, nga angay sab silutan ang makasa. Unsay pot mang ipasabot, mahal kong inang Reyna. Kung makasa ang linalang, nga kalibutanon nga imong gisundan og tan-aw sa gamhanan sa lamin, pagasilutan gayud siya. Mag-agi gayud siyag mga pagsuway. Ha? Dili inahan kong Reyna. Nagpag-una ang maong kalibutanon. Ang inasiyam pa sa iluon. Kung hingpit ang iyang pagbago, maiyara ang kalipay. Apan dili ingon anak kasayon, anak kong prinsesa. Sa gikaingon ko na, mag-agi gayud siya og mga pagsuway. Depende siyang kanhing binuhatan, sawa pa siya magbago. Inahan kong Reyna. Dia Pita Martin yan. Pislita pag maayo. Lagi. Lamig kang paminaw. Saboy! Nabit sa kwarto tapanik atong kwarto sa atong anak. Masiglain yung una-una anak. Isang gipislit nga. Ginaway! Badia Minyo namang gina siya ba? Nang sa may dautan itong gibuhat nga nagpahilot raman ko ni mo na akong bukton. Pero alam ko na nga dihag maayo. Karay ka paminaw nawara o. Pero pagot nga ot nga kay ganahan niya ako. Baday, sige paday ka. Hello, Ikaw man dedi gilay gunawnan nga ika sa dedi ha. En lang ko gilot tabi, kay basig asa padong ng hilot-hilot. Ay. Plasin na lang ko be. Sige. Kana lamig ka na panyawan liniment oil aron mas lindot paminan ang kahang sa dapit sa imong gilot. Bebe. Uy anak, gamay na naman dahil ng panyawan, liniment oil nato Silya, pagpalit niya ha, kung magkanto kag butika. Kadi tangay magpakawaan
Kaya dako, kaya nagikatabang sila po kung lawas gikas trabaho. Aw, gamay na lang dahil Una na. na, nawa Huwag ka bantay. Aw, sige. Ay, problema. Magpalit unya kog daghan, ana. Sige na, be. Oh, lagi, Haplasan na lagi. dayan Bebe, ko. Hagoy, Kinuhang, kalami bugnaw. yun. Matug na dyan ko humanog haplas ni mo ha. Matinyan no. Ayaw lang paghangyo din ha. Di man gud na mauna na sa imong huna-huna. Good ang gusto na kong isulti Aw, mo. unsan mo di ay ten. Ay kanos abatong giingon ni Alan nga singing contest nga iyang apilan. Kaya tanaw ta ba? Musuporta ta sa atong anak Silya. Send alert! Send alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung nakin mo lang hitong agikang karon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Kung man ako sa kugon, ako yun ako sa ibang nga mo. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasimana mo ra baba mang kompos na ko. Alam mo di sa kugon nga katabon sa akong lawas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murang normal gyud ako panghina. Hay mi San Juan, buka na fiso bonibanda mo rin. Health Testimonies. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Ay! Gwapuhan mo ba yan, na? Natural, naunsa man ka, oy. Gwapo yun ko, sa una pa. Di sa nagingon ni mo. Si Nanay Silya. Inahan man na. Ay, daan gyud ko si nanay mo lang musulti ni mo, anak. Kaya ako sa bitaw. Kaganing nanay mo sa kumagadungog nga. Gwapo ko. Masa man, ready na ka? Game na! Di duwa-duwa bay. Nakataya akong gugmaning day. Karon ay kong i-game-game diha. Ang pangutana already na ba? Andam na kang muduyog nako. Andam na lagay. Sa'yo na anduyugan anang kinumpo si mong kanta. Bisag usahan ko na lang kamot. Sa talik do bida. para kong sista na. Baliw. Bida sa di mo. Talikuro na kong sista. Gawgod, unsa man ka? Oh. Unya ko sara ka mo, unsaon man nimo pagkuan? Yapon sa taan. Sama ka di ka pagkaawawan eh. Usa kamot lagi. Pero agimitom sa akong tiil. Kita amigo ko ta. Ug nahibaw kung mas importante pa nimo aning kuntisa maong gugma nimong day Carol. Kana bay, mao na importante. Kay ug maangkon na ko sa bay Carol bay. Kita duha, okay ka na. Kita. Pambiton ko nimo. Ay, nindot ta samot. Padagog giti ka. Og ako'y mudaog bay. Tan-or gyud ka. Naunsa naman nung ka. Huwag magkaklaro noon. Iyan magabalik-balik ana noon. Unsam. Ay! Nasilya! Sama na doon na ta. Asam to sapatos imong nairing. Mukuyog ka nay? Gamita to! Unsay ka? Kaming tatay nimo mo tambong ming duha mo support mi nimo nak kay ang audience impact di ay. Wana! Yabo na! Sa Yabo Rinaldo. Kabuli ba nagyabo sa show ng Silya? Tamparuson tayo noon ka. Saludoy mo sapatos ni Iring. Hello mo ay, basin ikaw do, ikaw makadagpil di sa kong anak ha. Suwayin niya, di ba batuon tagi kag ibabaw stage, buanga ka. Ng Silya! Day, Karol. Day. Uy. Noon sa man ko, uy. Upo ka pa manggod diha. Pamagod ka mag-ilis. Magadto man ka ta sa singing contest nga apilan sa imuhang Alan. Ha? Sa imong Alan ba, we? Ikaw ba amawa gid mong bayana ka, uy? Wala ka diha. Nagdahong ba taon tong pobres pasalig mong kasal amawa ka? Kasal ba? Premyo sa singing contest? Mo igasto sa among kasal? Sa kain tao ng kasala sa? Sa na mass wedding? Hoy, Sheila, bisag dancer lang tuod ko, apa nangandoy sa gugbong kang kasal, no? O dili si Alan ang makahatag na ko, anak Sheila. Gamiton talang nas Alan nga makasyusyota sa laing-laing lugar. Kay pilay pahad sa ungkoy. Makasyotag lugar nga may dato unyang maibog na ko. Di, go! Ug si Alan? Sabay labot ni Alan, uy. Sige, kaingon ko na Sheila, gamiton ko lang nas Alan. Day, Karol. Tana eh, mga to makata. Imong cellphone ay. Ha, wa palibak ang pobre ay. Hello, Lan.
Hello, day. Di ano, Miss Binyo, day. Kaming na Milan. Kami sa akong amiga. Og si Tita Joanne said. Og abi mo, gusto kay mo tan-aw ang akong tiya sa imong performance. Mao ba? Samot ko kulbaan, anida. Ha? Huy, ay pagkulba-kulba diha ha? Ang huna-huna nga ikaw gid ang mudaog, ha ba? O, kana, day. Pagganahig ko. Aron mo kalma ko ba? Muanhan ako, aron personal takang paganahan. Ay, kalami, ana, day. Dali taon, day, Karola. O, lagi, sige na. Bye na. Aron makaanan adayon mi. Bye! Tuo sa taong pobre. Okay, salamat sa inyo masipang pakpak. O di ta maglangay. Ari din ta sa sunod tang contestant. Tawag ta si Alan Bungot. Alan Bungot! Bungot di ay palido ni mo bayalan? Bungot! Bungot si Rod! Ay, sige, manuwag na. Dali na. Dali na, gigituwa na to. Bungot! Tarong ang doyo ka. Oh, patik! Na, mukanta ng atong anak Martiniano. Naktarong nga ha! Yoho! Hilom na kayo mo kanta na si Alan. Okay, wait lang, pasahin na. Kagwapag yun ni Muday, nagtimba ka sa tabay, daw makalumay. Naarabay lawas mong makadani kaayo, saka anindot mo. Ang aping mong manggahon, ang dughan mo nag-ugto, daw sa malimbaot ko. Ang pino mo nga kutis, wala gyo'y makiglalis sa iyang kahamin. Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga